Isyu sa masa. Isyu sa masa. Pagtuki sa mga nag-unang isyu sa katilingban. Isyu sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutanan. Sa masang katauhan. Magbalanse sa matag interes. Sa matag interes. Sa ngalan sa kaangayan sa tanan. Isyu sa masa. Uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Davao, Mindanao, Tubog Pilipinas, Tibok Kalibutan, good morning. Welcome na sa dinis sa itong panagabanuban sa programa ng Issue sa Masa. Adlaw may gala nga Huwebes sa pizza 14 na ni bulan sa Agosto 2025. Kamusta mga suki na tos kanina na mga suki ti Palubay at this 90.7 Love Radio. Ang sa tanang mga nagsunod kanato din mga higala sa tuang Facebook page ang Issue sa Masa June Bersamin. Ayong buntag kanaton tanan laing edisyon laing resipe na usaba ato mga higalang ihukad nganha kaninyo ini mga higalang nga oras kadto sa oras alas 9 karong buntaga. Oban siyempre ang mga balita, informasyon, mga katikanan, mga hisgutanan, ato may gala pag-asawa din lamang sa programang Issue sa Mas. Sa tanang mga taxi drivers din ang pahaluna na mo. Okay, daghan kayo din ato ang nindot nga mga hisgutanan karong buntaga. Ato ang mga kasimanwa, mga kalumo karon sa mga kaprobinsyahan, abot sa ito ang pagsibya, maayong morning kanaton tanan. Siyempre pa, ito ang mga kaigsunan dinis dakbayan sa Davao, busy sa kining kadayawan. Maayong buntag usaba kanatong tanan. Alright. Sabay paglangay may gala ato ang mga hisgutanan karong buntag. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Pag-oktaba sa sangguniang kabataan o barangay elections sa hingpit ng gilagdaan ni Pangulong Bongbong Marcos. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Vice President Sara Duterte nanguna sa latest survey isip pagkapangulo sa 2028 elections. Samtang Senador Bongo Saba, contender sa pagka-vice presidente. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Investigasyon sa 125 milyones nga confidential fund ni VP Sara panakit butas lang kuno sa 811 bilyones ka pesos nga pondo. Aligasyong gikaw-kaw sa pipila ka mga kongresista. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Samtang paghulma sa mga budget alang sa gobyerno, ipaagtang na kuno ni Speaker Romualdez ngadto sa mga media o ordinaryong mga Pilipino. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Samtang mga biyahe ni VP Sara sa gawas sa nasod, gitudlo karon sa administrasyon nga maoy hinungdan sa kalisod sa katawhang Pilipino. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Senate President Chis Escudero sentro karon sa Marcos Romualdez demolition human nga wa motuman sa ilang gusto. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Sa laing bahin, 47 ka mga buntis nagpositibo sa HIV matod sa Department of Health. Isyu sa masa. Isyu sa masa.
Kana kuman pa may gala. Ay magalangkob sa to ang kuyo. Kana kuman dinhi sa programa nga issue sa masa. Ako sublion adlaw na karon nga Huwebes. Matod pa nila mauni ang patay nga adlaw dili kaayo busy. Alangan to sa dunay mga transaksyon sa opisina, ilabi na opisina sa gobyerno. Huwebes gyud kuno mga higala kay dili busy. Pizza 14 na po nimbulan sa Agosto. Ogma sweldo na. Alangan to sa miyembro sa Republic Act 1530 mga bay. Republic Act 1530 magsweldo na ugma. So Biyernes nako po. Daghang maggroceryan busy ang mga grocery mart, mga malls, ugma og ngadto sa Sabado. Unya ang Domingo daghang pong manuroy anak mga higala kay naa lagi sweldo kung dili mahurot og bayad sa gipang utangan. Ana ko manay kondisyon kay unahon tamang yun atong gipang utangan kay onerous obligation. Kanang mga galastuhon suroy-suroy din dili man na onerous obligation. Onerous obligation yun ang utang dapat bayaran. Alright, sayo pagkayo nagpaabot sa ilahag mga mensahe to ang mga kaigsuunan nga naminaw. Ma'am Elsa Cutio, Ma'am Maricel Plaza Humawan. Good morning ninyo din Alright, way paglangay mga igala. Gilbert Jess. Naulipo na po ni sa Handos Power Coffee. Good morning din. Success daw kaayo. Success daw kaayo. Kaya gwa matumari. Failure. Failure si Manoy. Failure si Manoy. Daghan ng intriga aning trabaho ani. Alright. Derita, diretso mga igala aning pag-oktaba sa SK o barangay election. Dagkog ngisiron ang makagawad o kapitan. Kay wa pa daw sila makamanganda mga igala pundo o baboy nga ihawon para pangampanya. Tama-tama ngadto na sa November 2026 ang eleksyon. Naapa sila'y usa ka tuig mga bay. Nga manerbisyo dinha sa opisina sa gobyerno. Now, naalang manggod ni mga higalay kana bang ingno natog problema gamay ning pag-oktaba. Kay gisingit manggod ni adtong balaod nga nag-usab sa termino sa mga barangay officials. Kaya kabalo ka, kini nga to mga lawmakers, mga rider ni, no? Mga rider. Hilig ano sa sakay ba? Sakyan ba? Kani, gisakyan nila ang usa ka balaod nga nag-usab sa termino mga higala sa mga barangay officials, pinaagi sa pagsalot ani mga higalang postponement sa eleksyon. Which me yung tanusay. Good morning din buntag din ma'am. Arnel Grande. Kanunay na minaw si Arnel Grande kay sikyo naman na ini. Membro na ni sa silip-silip style. Mga sikyo, silip-silip man na. Kaya maagian mga higala sa ilahang supervisor na. Unya natulog, munang magbaring permi para di makita ng mata nga napislok. Jor El Tonso Balasico. Good morning din Tatski. So, ang problema mga kaigsuunan, morning na langay ni pag-ayo. Kay kaning ato ang mga lawmaker, rider, ilahang salutan ang kadtong balaod nun nga nag-usab sa term, di ba? Giusab ang term 3 years man na karon, usbo na 4 years in 3 consecutive kuan lang pod term. Kaysa 3 years 3 consecutive terms 9 years lang. So napatasan mga higala ang term sa mga barangay officials, no? Labi na ang kapitan o kagawa din ninyo. Karon dungan ana mga higala gisalutan aning postponement
para makalutsar ang postponement mga higala. Maunay nakabahog tik-tik. Rider ba? Lahi po tong rider nga sakay-sakay lang pirmi sa mga house bill sa uban nga mga congressman o uban nga mga senador. Lahi po to siya nga rider. Amot unsay tawag ato nga rider. Kanang di kabalo mo panday og balaod, unya naay congressman nga kauban niya or senador kauban niya mo panday og balaod, moingon dayog, ko-sponsor ko ana, boss. Ko-sponsor ko ana, bay. Co-sponsor ko ana, brother. Co-sponsor. Co-sponsorship. Lahi po to nga rider. Kani nga rider, mauni ang gipasabot mga higala sa ato ang balaod nga ang usa ka balaod nun, no? Mag-embrace lang og one title and one ingno nato mga higala bill, no? One idea. Kung mayong ka nga ang title sa imuhang balaod nun is postponement or pagpalawig sa term sa mga barangay officials, dapat dili nimo i-appeal yung postponement sa barangay election. It must be a separate bill mga kaigsuunan. Pero ang ginahimo ani mga panuhak para makalutsar, ilahang gi-incorporate ang postponement ngadto mga higala sa pag-change sa term sa mga barangay officials haron makalusot kay palaman ba aron nga matulon mga kaigsuunan ug mahimo siyang balaod. Wala na'y kalainan aning divorce bill. Kaning divorce bill, no? Ako na lang nisgutan kay mao ni siya pareha ni siya nga kaso Kanang palamanan ba? Kanang divorce bill, dugay na unta na makalutsar. In fact, naanay mga religious advocates ni uyon anang divorce bill. Kaya nakasabot sila nga naay mga kaminyoon nga irreconcilable na. That it may only produce rebellious members of family kung padayon ni mo silang kuyugon, gawas niya na. Na ang mga higalay problema sa mga records o ikatulo, it will deprive the opportunity of both parties nga mapangita nila ang ilahang tinuod nga partner aning kalibutana tungod kay namali sila sa una nilang desisyon. No? I was wrong before and I don't want to be wrong anymore. Foolish heart. Diba? Paborito na ni Joril Balasico ng Foolish Heart nga kanta. So, usa rin itabuan ng divorce bill yun. Nganong imo man ang appeal nga barangay iski election naman ang atong topic, pariha na ang sitwasyon. Di palaman. Kaning divorce bill, dugay na unta ni makalutsar. Ang problema mga higala, na ay mga bayot o tumboy din nga mga lawmaker nga gusto nila i-appeal ang same-sex marriage anang divorce bill. Paunang abtik ni nagasimbahan. Kaya naapoy mga representante din nga nagasimbahan. Paunang di makalusot. Usaon paglusot ana nga gi-appeal man ninyo ng same-sex marriage dili man mi gusto ana. Maupod na ani mga higalang iske o barangay election nga gipospon, gisukip mga higala dito sa term limit, bag-o nga term limit sa mga barangay officials. Mo na nga medyo aslom. Napanay pending karon nga kaso, gi-question ang legalidad mga higala sa postponement anang SK election. Dili pa ta sigurado because it takes layo pa man ang supposed schedule mga higala is December this year. So naay pending nga kaso karon, legal. Nag-question mga higala sa validity anang nahisgutang postponement. O karon kay gipirmahan nila sa presidente, it becomes irreal, no? Real na siya mga kaigsuunan kay napirmahan naman sa presidente katong wa pa mapirmahay sa presidente. That was a mere proposal pa
from Congress. Dili pa siya matawag na tong balaod. Karon balaod na gini tungod kay gipirmahan na sa presidente. Naa na mga higalay valid ground si Romulo Macalintal, nga nag-question ani mga higala nga dut-an siya. Questioning the validity and legality, constitutionality ani mga higalang pag-postpone sa barangay elections. Why? Unsa na ingon ni Romulo Macalintal? Ang iyang gingon, naanay mga Supreme Court decision, daghanang Supreme Court decision, nagsulti nga dili ka basta-basta makapospone og election. Naay mga grounds nga gi-enumerate ang Supreme Court sa ilaha mga previous cases nga gidesisyonan mga higala kung kanus alang ta pwede mag-postpone og election. Diba? So, mao na, good morning din na kang Kuya Jerome Mabalo Muda. Mao na gina-question karon ni Attorney Romulo Macalintal. Unsay rason nganong i-postpone? There must be a reason because nganong kinahanglan og rason? Because ang schedule sa election mga higala natagik na dinha sa atong batakang balaod. Although, naghatag og liway mga higala that election may be postponed provided that one of these circumstances is present. Meaning, di ka basta-basta ka-postpone mga higala og election kung wala nang naisgutang mga circumstansya. Kanang naay mga dinobyo, tumang kalisod, that will render the government to facilitate, conduct fair, honest, and peaceful election. Those are grounds para ma-postpone o grabing gira mga higala. Sa oron pag-eleksyon ana nga grabing gira. Pero dili dito apil mga higala ang kakulang sa budget. Dili dito apil. So kung kana karon ang ilahang gi-ground, probably dili na siya mao. Dili pwede. Because naatay panultion mga higala sa ato ang balaod. Expressio unios est expressio ulterius. Expressio ulterius. Unsay bot pasabot ana? What is not included is deemed excluded. If it is not included, meaning it is excluded. So, ang kanang giingo may galang kakulang sa budget, that is not included. Sabot pa sabot, that is excluded. Di ba? So, mauna ron ang gina-question ni Atty. Romulo Macalintal. So, dili pa mga higala ta makasiguro because of the pending mga higala nga question of constitutionality anang postponement sa election. Because ang election manggod, matud pa sa ato ang balaod, will of the people kana siya. And that will of the people can only be moved, suspend, if there is an attendance of these circumstances. Wala. Dili pwede nimo i-postpone. Di ba? Kao ba na sa istorya, nga pwede ka lang magminyo sa ako ang anak dong. Kung naakay basakan, daghan kag binuhing hayop. Ug uban pa. Unya maingon siya, nakadaog man ko gasto na eh. Wala man na apil, di man na apil sa akong kondisyonis sa imo ha. Taud-taud, balik ta man lamang pipila ka mga pahinomdom. Issues. Dalang sakit tulad ng kolera. Ito ang mga pwedeng gawin. Pakuluin ang tubig ng 2 minuto para patayin ang mikrobyo. Takpan at hayaan lumamig, saka isalin sa malinis na lalagyan. O maglagay ng tabletang chlorine sa tubig at sundin ang tamang paggamit nito. Pwedeng magkaroon ng amoy o lasang kemikal ang tubig, pero malinis pa rin ito at ligtas inumin. Inumin ligtas, tayo ang lunas. Isang paalala mula sa Department of Health.
Good day, everyone! Luckily, we can now file our income tax returns even without physically going to the Revenue District Office with the help of the eBIR Forms app, which are available for download from the BIR website. In this video, we will share Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Alright, balik ta magala din sa to para kuyog sa programa nga Issue sa Masa. Good morning din na kang Konsehal Igarantisado Ramos Ibuyan. Minaw sa to kaya mga staff din na. Marco Santiago, good morning. Naminaw kanunay sa may barangay Bukana. Si Bobby Narbay, Arnel Grande. Regards kay Tito Itok. Kauban ni mo pamaki. Kaniya to si Noel Recentes. Good morning ninyo din ha. Alright. Now, tinood na. Daghang yung mga barangay officials na lipay. Sabay di malipay ana nga makatigom-tigom pa sila. No? Pero, ang katong mudaganay, pabor man pod ni. No? Pabor man pod ni. Kay, kung ang imurong natigo, mga 1 million, siguro sunod tuig, madungagan na. Kaya mga mudaganay, kapitan, mudaganay kagawad, kung nalang karoy natigo mga 1 million, niya, sunod tuig pang eleksyon, madungagan pa na, basig mahimo pa ng 2 million, 3 million, o pa siguro, makadaog kang sweepstick. O niya, daghan ka og pundo. Kana, kung wa po kay uyab, ang problema, na apo kay uyab, pero may gastuhan, awa, giapoy matigom ng trabaho, ana. Karon kung mudaganay ka, kung di man lang na makatabang na imuhang uyab ni mo din ayaw na sa panguyab. Kay basig, mahurot na ng imuhang budget para sa 2026 nga eleksyon. Ayaw sa pag-uyab-uyab. Dito na ka manguyab, pag makapitan ka na, ayan, kaya pag makapitan ka na, dali ra kay makaiskapo kang misis, maingon dayon, na ami meeting dito sa DILG, gipatawag mi dito sa City Hall, gipatawag mi dito sa DOH, kay daghan na rong, gipang HIV, kay gibriefing mi dito para sa barangay, daghan kayo kag pasangil. Pero ang tinuod, tuara dahil ka dito sa tagtulo ka oras. Nagusa ka dito sa tulo ka oras, nagpatulo. Nagpatulo. So, di ba? Ayaw sa ron pag uyab-uyab. Unya na, tiguma. Kani advantage ni sa mga mudaganay, advantage po ni sa incumbent. Parehan advantage mga igala, no? Pero gisgutan ta lang ni ang legalidad mga higala lang sa postponement. Wala ta mag-istorya direk kinsay makabenepisyo ani, kinsay dili makabenepisyo tungod kay kung imong tanawon. At least ang mga challenger din nga mga kandidato sa barangay, taas-taas pag oras makapangandam, no? Siguro kung ilang plano untang nadayon ang eleksyon sa December, bugas lang iyang hatag. Pero kay tungod sunod tuig pa man madayon may galang eleksyon, madungagan ng udong og tinapa. Di ba? Mas muatsyop mga kaigsunan ang matagaan. So, okay na po. Samot na ng mga naapakaroon na sa pwesto, mga incumbent, ganahan kayo mga igala. Kay makagamit pas pundo, naapay ka ng daghan nga masulisit din nga madawdaw din nga mga bayad anang gitawag nato mga kaigsuonan og barangay certificate og uban pa. Unya makaduol pa ngadto sa City Hall, Provincial Hall. Ano ba? Napaman sa pwesto, hantod pa man sunod tuig. So, adbantahin ni sa duha. Pero ang atong gisgutan din is ang legalidad sa postponement. Because there is a question mga higala pending before the Supreme Court ni Attorney Romulo Macalintal. Tungod kay mato ni Macalintal, daghan ng mga desisyon sa Supreme Court na nagsulti nga di basta-basta mag-postpone og eleksyon. Dapat na ay mga valid, not necessarily legal, but valid ground to consider mga bay
una i-postpone o ma-postpone ang election. And those valid reason na pwede na to i-considera para i-oktaba mga higala ang pinili ay wala maapil ani karong pag-oktaba sa itong mga mababalaod o sa ito ang presidente mga kaigsuunan. Mao na ang bugat karon nga rason. Now, what if dili ma-postpone? So, quote and aware mo. Ato ning dimension. Para kaning mo daganay, mura mo Boy Scout ba? Laging handa. Kini pa ta ka siguro, umaingon ron ng Supreme Court. Tama, si Romulo Macalintal. Di dapat invalid ang pag-postpone. So, election may proceed. Kunyawa ka kapangandam. So, mulang gingon ako, buratag Boy Scout ani, laging handa. Panganda mo daan ni na. Kay dili pa ni sigurado. Bisag na pirmahan na ni mga higala, pwede ni silipon sa Supreme Court o ideklara nga unconstitutional ang postponement. Kung makitaan sa Supreme Court, ang legal nga rason nga nung kinahanglang ideklara ni siya nga null and void mga kaigsuunan ang pag-oktaba. So, dili pata sigurado. So, ayaw sa mo din og luag-luag anang inyohang plano. Kinahanglan hinugtanay tani kay wala pa magpakanaog og desisyon ang Supreme Court. Now, kung pakanaog ng desisyon ang Supreme Court, dito na may galas November, may ngoro ng Supreme Court, halimbawa, may ngoro ng Supreme Court nga, yes, that is unconstitutional. So, madayon ang eleksyon sa December, so you have only 1 month to prepare. Patay ka. So, karon pa lang, mangandam ka. Mangandam yung ka kanunay. Why kumo sa pagpangandam? Isipa kanunay karon sa karon pa lang nga madayon ang eleksyon sa December. Despite aning gilagdaan mga higala sa ato ang Pangulo nga House Bill Republic Act 1223-2 nga nagpospone mga kaigsuunan sa piniliay. Mangandam ta permi kung gusto ka. Kay ang gidiskasan karon dinhi mga bay is ang constitutionality. Either way ni, pwede may gala madayon, pwede po dili mapospone. Pwede madayon, pwede mapospone. Dili pa ta sigurado because of the pending resolution mga higala o decision sa ato ang Korte Suprema. And I am sure, ang Korte Suprema mga higala ani, mo decision in bank ni. Because ang issue is constitutionality. Once ang issue constitutionality, legality, validity mga higala, the Supreme Court in bank will convene. Dili pwede division lang. So in bank ang madesisyon ani kung kani mga higalang pagpospone na hisubay ba sa ato ang batakang balaod. Taon-taon, balik taman lang mapipila ka mga pahinomdom. Ano ang mapapanalunan mo sa kakasigarilyo mo? Kahit ano pang laki ng premyo na yan, hindi nito katumbas ang kalusugan mo. Kaya, mag-quit ka ng magyosi at mag-vape. Tumawag sa DOH Quitline 1558 para sa tulong mag-quit.
sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Balik na magkala din sa Tabaragkuyon sa programa nga issue sa masa samtang 22 minutos na. Human ang alas 7 sa buntag. Nagapong ka muna minaw din sa 90.7 Love Radio. Atong balikan mga bahay kining iske o barangay election nga istorya. O sa may rason. Nga nung i-postpone mga bahay. Ang istorya, walay budget. Asa di ang budget? Ha? Nga kaning budget aning election mga kaigsuunan, dili maninimo pwede ingnon nga ay naglisod taron sa in an ordinary sense. Why? Kay schedule ni nakabalutag kanus ang eleksyon. Wala ni kalainan mga higala. Anang mangutang kay emergency kuno kay mga nak. Kasi pagka-emergency anang mga nak nga kabalo man kag kanus aka mga nak. Kabalo gani kag kanus anak nimo gihimo. Di ba? Kabalo magkagkano sa amang anak. Nganong maingon man ka nga emergency pautanga ta dina. Nganong wa man ka mangandam nga kanang bata mulugwa gyud na dina sa mong taguangkan pag abot og siyam ka bulan. Puwera kung intrauterine life ng naitabo. Oh? Or ingno nato mga igalag premature. Kana 7 months. Oh, or nadisgrasya ba? Kana emergency, mo na mga emergency. Pero kung normal ang imong pagpanganak, nganong mingon man ka og emergency, mo nang manghiram kag kwarta. Maura pod na aning istoryaha sa eleksyon. Kabaluta nga karong December 2 sa kalendaryo sa atong balaod ipahinabo ang iske og barangay eleksyon. Nganong wa man ta mangandam og kwarta? Asa di ay ang ato ang kwarta para sa eleksyon. Mauna din na kong pangutan. Wala siguro isuhot ang ato ang panudlanan. Kay nahurot na mga higalag surambaw ni Tambaloslos og sa iyahang unom ka mga sakop din ha og sinaligan sa Kongreso. Sumat sa aning barangay election kay pending pa mga higala ang resolution sa Supreme Court atong paaboton. Ma'am Christine Ampolokyo. Good morning din ha. Burag nasayod siguro ka ma'am. Asa paingon na ning pondo aning eleksyonan. Asa kaha nga bulsa ni Grahe. Now, ato ning isumpay. Sa istorya kay nag-istorya naman taog fundings. Derita, guruyon tamo aning istorya mga kaigsunan nga ang kanidi ang investigasyon karon. Ilang gipasangil ngadto sa Vice Presidente nato nga 125 million adtong 2023. Premeditated ni siya. O sabot pasabot sa premeditated. Giplano ng daan mga kaigsuunan. Ambot aning 125 million pilay pangayo ani mga higala ni First Lady. Katong white envelope. Ikawat na daw sa mga buaya ang kwarta. Ingon pa si Ma'am Christine Ampolokyo. Karon, ang kaning 125 million nga CF, confidential fund ni BP Sara, mao'y gisigi nilag utingkay. Kay ang ilang proseso sa pag-utingkay, panakip butas lang di ay mga kaigsuunan, aning mga kongresista, nga nakapahimulos og taman sa ginhawa sa pundo sa gobyerno. Nga naman, kay kaning 125 million nga ilahang gipasangil nga gilustay kuno sa Vice Presidente Confidential Fund, maodi ay ni ang ilang gigamit nga taming aron di masilipan mga kaigsuunan ang 811 billion pesos nga flood control aning unom ka mga congressman. Ang 125 million na ang ilaha 811 billion. Ilaha may galang gibahin-bahin. Gikan Hulyo 2022 paingon sa Mayo 2025. Flood control para di masilip
ang trabaho aning giingong Big Six dinha mga higala sa Kongreso. Ilahang ipit-ipit si Inday Sara, gipasanginlan, giakusahan mga kaigsuunan para dili makit-ani, di ni masilipan ning 811 billion nga flood control. So FC versus CF. Ha? CF Confidential Fund 125 million versus FC nga 811 million mga kaidsa billion, di na million, billion pesos. Unsay resulta? Ani. Ang resulta ani mga higala, ang trabaho sa mga congressman kaning giingon ng Big Six din ha. Baha. Lunok. Nya natingapa ang presidente nganong sa kadako sa pundo nganong nagbaha naglunok. Napay isa ka resulta. Usa pa isa ka resulta diyon. Ang usa ka resulta tungod aning 811 billion pesos mga kaigsuunan nga pundo flood control nisutoy ang salin mga kaigsuunan aning unom ka mga kongresistang gibunyagan og Big Six nga maoy naka tungab aning naisgutang pundo mo'y nagbahin-bahin ani. Sige. Aton tanahon, be? Salin. House Speaker Martin Romualdez. Pila ba ni? 315 million. Sa dihang wala pa ni mga higala, mabahin-bahin ang 811 billion. 315 million ang iyang salin. Pag abot mga higala, pag humagbahin-bahin, nahatag na nga to silang mga amigong kontraktor ang proyekto sa flood control. Pila na ang salin ni Martin Romualdez? 3.465 billion pesos na mga bayi. Agaray. Nitubo mga higala og 1,000%. Ang iyang badi-badi, iyang sinaligan, atabs-atabs. Ako, Bicol Representative Saldico. Ang salin mga higala sa dihang wa pa nila bahina ang 811 billion. 236.7 million lang. Pero sa dihang nabahin-bahina ang 811 billion nga flood control budget niabot na ang kang Saldico mga higalang salin og 1.51 billion or 637% ang gitubo sa iyahang salin mga kaigsuunan. Kaning sigig kutad-kutad na congressman may gala sigig dipinsa sa lideratong tambalos-los din na sa Senado, sa Kongreso. Quezon 2nd District Representative David J.G. Suarez. Ang salin mga higala una nabahin-bahin ang 811 billion 287.6 million lang ang iyang salin. Sa dihang nahuman ang mga higala og harbat ang flood control budget niabot na mga higala iyaha og 2.34 billion or 813% nga gitubo sa iyaha mga higalang salin. Yapa. Si Aurelio Dong Gonzales Jr. ang salin before sa 811 billion 136 million lang. Pero pag human mga higala na award, nakagawas ang 811 billion, ang iyahang salin 1.3 billion or 956% ang gitubo sa iyaha mga higalang salin. Yan. Manix Dalipe. Ang kwarta atong una 203.7 million. Nahimo ng 1.49 billion or 733%. CWS Party List Representative Edwin Garjula 299 million ang salin.
Nahimong 2.2 billion or 735% ang gitubo mga higala. Ambot lang kang adyong og pila wa man giapil diri si adyong. Oh, kay gisud na po niya sa bulsa rabas Tambaloslos mga higala nga patok na gyud daw, ha? Ang karisma ni Tambaloslos diri sa Mindanao, gisud na po siya sa bulsang adyong. Para aprubahan ang gipangayo na pong budget sigurong adyong mga kaigsuunan, ha? So, unsa mga higalay implikasyon ani, ha? Nga nganong pertimang tubo sa ilahang salin mga kaigsuunan, diya ilahang asset sa salin nila. Oh. Unsa man ang manerbisyo ta sa gobyerno, negosyo na nga magkadugay magkadako ang ato ang kwarta. Ha? Ha? Sa inyong tanaw, bebe, ha? Unsa man ang negosyo, unsa man ang, paglingkod na to din na sa kongreso, negosyo na. Ha? Nga mudako mga higala ang ilahang asset kontra sa ilahang liability o ingon tog net. Ha? Net asset nila. Mudako mga higala sa kadugay og nilingkod din ha anang lingkuranan sa kini nga kongreso. Maunay nakabaho karog tik-tik. So, what is the presumption? The presumption mga higala nga nabutirik yun ni sila anang FC flood control project mga higala. Oh, yan igawas pag yun karon na sumpay na ni nga kasagarang kontraktor sa mga palpak nga flood control, ha? Pa-parts or kaugalingong kontraktor aning mga congressman. Aray, ha? So, bot pasabot, sila ray nagluok-luok aning 811 billion pesos nga flood control funds mga kaigsuunan. Hinungdan nga way nahitabo sa problema sa baha sa ato ang nasod ilabi na sa Metro Manila. Ayaw kong ingna nga nitubo lang ni dinha ang ilaha mga higalang kwarta, ha? Sa ilahang salin nga wala sila'y gibutang. Oh, unsa man na kaupas? Magpatubo gani karong kaupas, magpaabot pa ka og liti. Oh, naa pa kay isabyag nga chemicals para mutubo ng mushroom. Oh, kaning inyuhan nanubo lang ning inyuhang network asset ninyo anang inyuhang salin nga wa mo'y gihimo. Nagyod mo milagro nga gihimo. Nagyod milagro nga gihimo mga higala. Naay mga gihimo gyud ni nga kaya-aya. Kana ato duda lang because kani nga figure mga baay rises si presumption nga naa sila ginahimo nga dili kaaya-aya. Mao na nga sige nila og pasanginlan black propaganda, ilang dauton ang Vice Presidente mga kaigsuunan kay mahadlok sila og matuki ni masilipan ni sa mga mamaklaray dinha sa Kongreso mga kaigsuunan nga maudi ay nakadako ang pundo nga ilahang gipangidlog. Ya karon, moingon ang presidente imbestigahon, ang mag-imbestiga mahigala sila rapot. Usa man dapat ang mag-imbestiga na ay kanang ombudsman, na ay NBI, na ay COA, independent body or task force aron magkaalaman pila gyud ang nakungko aning mga panuhak mga higala nga mga congressman. Nganong ingon ana kadako ang giburot ha sa ilahang statement of assets and liabilities and network mga kaigsunan o kanang salin, ha? Nganong ingon ana kadako ang giburot, ha? In 3 years time from 2022 to 2025 ingon ana na kadako ang inyuhang network ninyo diha sa inyuhang salin. Ang gideklara pa lang na mga higala, wa pay labot ang wa madeklara ana, no? Di man gyud na ideklara, di ba? So mao na ang dako karong problema mga kaigsuunan. Dapat ma-imbestigar gyud ni. Ay people's money ni.
Nag-expect ang mga tao nga masolusyonan ang ilahang mga problema din sa baha-baha. Di masolusyonan mga higala kay tuwa di ay ni paingon sa ilahang bulsa. Juvenal Borges. Good morning din. Jet Gaban. Mayong buntag. Systemic Syndicate daw. Alo Divina Tampos Lotraga. Good morning din. Basta na mga naminaw na to karon. So, nagkaalaman na. Mauna, nga dili nila lungan ang Vice Presidente. Sigig imbestigahon nga gilustay para ang ilaha mga higala dili masilipan. Ang atensyon sa mga Pilipino, mag-focus na lang adto sa kang Vice Presidente. Ha? Dito na lang mag-focus mga kaigsunan kang Vice Presidente. Ha? So, ang ilaha, dili na makita. Mo na'y dakong problema. No? Mamo Barcelona, good morning din ha. Maayong buntag. Onya, sama ni si Glenn. May buntag po din ha. No? Si Glenn. Sa pa ba ni? Nits Mayon Tanosay. Gilbert Jess. Salamat. Napay mga nagpaabot diri sila mga mensahe taon-taon lang. Ito na may galang dalikyatan. So din ato nang maklaro mga higala nga ang ilaha ding agenda gawas. Nagkahiusang ilang agenda gawas nga dili na makadagan si Inday kay ilang ipa-impeach. Tabunan po di ay defense mechanism mga higala. No? Ang style tabunan ang ilahang mga kabulastugan nga gihimo sa pundos gobyerno mao nang sige nila og atake ang Vice Presidente. Nagkaalaman na gyud. Nagkaalaman. Wa pata ka siguro kanang 125 million dako pa kayo kang First Lady ana, di ba? Ma'am Susan Gadiani. Good morning din ha. Di ba? Dako pa kang First Lady ana. Napay ka First Lady. Kanang ilaha din na pod. Lalimang kanang 811 billion mga higala. Giunsa na pagasto. Ambot lang si Kuya Kap Iking Liparanon din na nakadawat ba ana, nakabahin ba? Nakabahin ba ana? Now, kana mga higala, indikasyon na siya. No? Glenn Sampung Casires. Good morning din ha. Na ang dako di ay kayong pundo, tuwa di ay mga higala ipaingon sa ilahang bulsa. Ang ilahang ipakonsentritan ang kang Inday Sara lang. Di ba? So, alam na dis. Alright, taon-taon mga higala, balik naman lamang pipila ka mga pahinom doon. Issue sa masa. Issue sa masa.
Masa, uban ni June Bersamin. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa Masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Alright, balik gala din sa ito panagkuyog sa programa ang Issue sa Masa. Samtang doon na 41 minutos sa nakalabay humana ang alas 7 sa buntag. Og sa tuag mga kaigsuunan karon ha. Naminaw diri sa tuag og nagtanaw sa tuag online. Thank you so much sa inyo hanilang tanan. Now, atong balikan mga igala. Si Speaker Romualdez namahayag nga iyahan na kunong ipaagtang ang paghulma sa pundo mga kaigsuunan ngadto sa mga media o sa mga tao. Kay para kunuhay mugawas mga igala nga transparent ang kining gobyerno. Ingon pa ang ubang mga Pilipino komento kay nakuha naman ang puno probably tinuod na nga magpaagtang. So, iyon siya, ipaagtang daw, kay para di na daw magduda ang mga Pilipino. Kung siya di magduda, perting duda ha. Dagway pa lang ninyo din sa Kongreso, suspect na mga bay. Hangtod karon nagpadayon gyapon ng ilang style nga sigig pang-apod-apod o kunuhay nga hinabang nga dili nila trabaho sa DSWD. O sa purpose is to promote their political to advance their political interest. Actually, mao gina mga higala ang real issue din na. Nganong mangsige pa man mo panghatag ana. Nganong gipunduhan man ang mga social services din ha ni Tambalos-los og sayang asawa. Nganong di man nagdiretso nga to sa DSWD? Kung tinuod na. Di ba? So, naay dako mga higala nga problema. Linsampuang Kasiris, good morning. Oo. Papa yung kaayo mo ni Kuan ba? Jerome Muda. Ito ang kuya. O si Kuya Mel daghan mo na pumelo si Kuya Mel. Lami ng pumelo po. No? Kay makapahinlo na sa tuang tinai. O nang baho kay nang atong tugahok. Inigawas kay kalkalon man as pumelo. Di ba? Morning din na, Kuya Mel. Si Nilo Hamili Velasco. Naminaw po, there is a issue sa masa. Thank you so much. Ubay-ubay na gyud ta. Nalipay ko mga igala. Kagahapon ako nakabalo nga diha pita mga igala Storil. Dili lang dahil diha sa Boulevard dagang naminaw sa tuwa. Diha Storil parte na daganang naminaw sa tuwa. Thank you so much mga taga Turil. Salamat sa inyohang pagsalig. Ngano man kung maminaw pud mo sa kuha ba? Nganong maminaw man pud mo? Ilan ang gitalikdan tong uban daw? Kay amot nganong ilang gitalikdan? Sa bagay, ang uban gani ilagay newsroom og ilang mobile, nagsige gani paminaw sa tuwa. Kani pang ilang mga listener di mo balhin, di ba? But pasabot sila mismo, wa sila ganay silang kaugalingong programa. Di ba guna imposible mga bay? Kay ikaw mismo nagluto og usa ka recipe na may tsansa nga dili ka ganahan sa imo ang kaugalingong giluto nya imo ipakaon sa uban. Moingon tong uban, di kay kaganahan ng imuhang ikaw mo'y nagluto nya kami na ipakaon nimo. Mura ginana ba? Di ba? So ikaw nga nagluto, dapat ikaw una gyud ang ganahan. Okay, ikaw may sigig tilaw ana. Maura po na aning programming mga kaigsunan sa radyo. Unang ang ilang newsroom di maminaw sa ila og ilang mobile, diri maminaw sa tuwa, kay wa siguro ganahi sa ilahang luto. Tama ba na, di sweet art? So dapat magluto sila og lami. Kanang pinirito permi. Mura ra po daw na og di nakaganahan sa imong asawa, mato ka permi sa imong uyab. Unya karon og ang imong asawa sungkabon og lain masuko ka.
Masuko ka. Oh, di ba? Bitaw istorya ra na Ang ako ambot pasabot mga kaigsunan, dakong pasalamat. Dakong pasalamat. Akong ipaabot nga sa to mga listeners sa 90.7 Love Radio. O nga, daghan din niya. Maminaw ra ba? Dili ra ba alang-alangon? Perting kusuga, naka-full ang volume mga kaigsunan. No? Perting yung kusuga. So, salamat kayo. Kuan, kanang utang yun na namo nga na sa inyo ha. Alright? 46 minutos na nakalabay human ang alas 7 sa buntag. Now, kanin yun niya nga paagtang mga bay ni Speaker Romualdez. Ipaagtang na gyud kuno ang budgeting. Ambot og unsa na pwede diskarte ani. Nga naman, ang mga tao naman good. Once nga maigo na nimo, tanan nimo nga trabahoon, tanan nimong istorya, kadudahan na suspect na kapirmi. Because once upon a time, imo na yung gibinuangan. Mura na lagi nag-asawa. Oh? Gibinuangan kausa sa iyahang bana. Kadalakaw ana. Dudahan na kasi imuhang asawa. No, suspect na kapirmi. Ayaw na laglakaw para di ka mahimong suspect. Di ba? So, amot unsay tawag ana, human nature man gyud siguro na nga once kaning tawanan nagkamali sa imuha dili na mawala. No? I mean, mawala man pero dili makalimtan. Murag yung ana ba? So kung ang ginahuna-una karon sa mga tao giunsa nila paglustay ang 811 bilyones pesos nga kini mahigalang flood control nga pundo. Kauna-una ang tao basta maghisgot ng pundo matay. Idlo mo na po na ang mga panuhak. Mao ginakanunay mga higala. So, pag naata din na sa public service, importante yun kaayo ang trust and confidence. Tungod kay maunay, mamahimo nimong reputasyon. Kung mamahimong sustaining ang imuhang reputasyon, it becomes an institution sa imuhang political career or sa imuhang public service. Diba? It becomes an institution. Pagasundon siya mga higala. Pero kung iyon ana, nakabalo na ta mga bahay, kung unsa ang kabuang gihimo, ang ilahang salin na nagko og tamas ginawa, gikag milyon na himong bilyon, usa man na din hang Congress, negosyo na. Nga ang inyong milyon mahimong bilyon? Garay! May kag salin god. Net worth na nimo. Net worth na nimo baka nang minus sa imuhang mga liability, asset minus sa imong liability. Mao na ang resulta, equals. Taon-taon, ato ni balikan, human lamang pipila ka mga pahinomdom. Uban ni June Bersamin. June Bersamin. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa. Balik na mga bay, din sa ito panagkuyog sa programang Issue sa Masa sa 90.7 Love Radio. 50 minutos na human ang alas 7 sa buntag. Una ko moambak ngadto sa ubang pa mga isgutanan. Good morning din ha. Kang Tating Uruyan sa may puan. Onya, good morning pod kang Pabing Chavez o Belen Paklar. Kusuke ng ilahang radyo kada buntag. Di na sa may lower Lubugan. Onya si Alan 4. Kusog po kayo na iyahang karaoke din ha. Si Kuan. Danny Hinlo.
Oh, diya napita sa kini nga lubugan po may buntag ninyo. Onya si Ma'am Bing Tan. Oh, good morning. Adlaw minaw sa kini nga 90.7 Love Radio. Alright. 51 minutos suman ang ika-alas 7 sa buntag. Dirita aning istorya sa survey mga higala. No? Mao ni tinuod nga survey. Nganong moingon magkag mo ni tinuod yon onya katong sa okta mo toy way klaro. Kay gilatag yun mga higala ang kamatuoran. Mao gyud ni ang survey. Bisan ang uban nga mga survey firm firm mga kaigsuonan, firm sabay pronounce nawa naman ta pronunciation ani di sa company ala na lang, no, di man malitok ang pusya, di man ma-spelling, ari na lang ta sa red madali. Survey company, no, nga si Inday man gyud ang leading kanunay, wa pa man mga higala ni ma-overtake si Inday, di araman anang ukta mga higala o kanang survey sa admin ma-overtikan si Inday. Pero sa mga independent survey company, una man gyud si Inday Sara. Karon sa survey mga higala sa WR numero buraog usa ba ni nga surveyhan ni DCRH man mo'y nag-publish ani MBC. Diri sa tuwa mga higala ning kumpanya gyapon unang nag-publish ani. Nanguna ang atuang Vice Presidente sa pagkapangulo sa 2028. Nakabaton siya mga higala og 31.4%. 31.4%. Yan. Nagsunod siya si Raffy Tulfo nga 10.3%. Pagkapangulo niya. O niya si Risa Hontiveros 1.7%. Ana pa si Lini Robredo 13.3%. Nya kahuman si Tulfo 10.3%. Si Hontiveros 1.7%. Si Tambalos Los Maygala 0.7% na lang yun. So, 0.7%. Wa na kabot og usa ka tawo basig anananggal na. Katunga ra sa tao. 0.7% mura katunga ra sa tao. Anananggal siguro na. Ang niuyon nga mahimo siya presidente. Kani nga survey gipailuna niadtong Hulyo 26 hangtod Agosto 5 mga kaigsuonan. Nanguna pod sa pagka-vice presidente si Bongo 16.2%. Pero duol-duol na siya sa nagsunod. 14 man tong nagsunod sa iya. Kalimot lang ko. No? Pero ang nagtap sa pagkapangulo, pagka-vice president, si Sara o si Bongo mga kaigsuonan. Tinuod nga survey. No? Ang kanang 0.7% tinuod man yun na. Negative pa man na itong una gani. May na nakakuha 0.7. Katunga ra siguro na sa tao. Anananggal siguro na mga higala ang kagusto siya mahimo sa presidente pastilan. So kani nga survey, mao gyud ni siya ang tinuod kay mao man gyud ni siya ang trend sa presidency mga kaigsuonan. Sino gyud kisabay masulti nato nga makaka-content kang kwan. Kang Inday Sara. O sa pagkakaroon, wala man. Naglibog pa ganing administrasyon, kinsa ang ilaha mga higalang himuog standard bearer sa 2028. Puro na nalibog ng utok mga higala ni PBBM. Galibog na, unsaon ang issue sa iyang asawa og tinabon. Naglibog na, unsaon yung problema sa baha. Naglibog na, unsaon yung problema sa mga tao, way bugas. Problema sa mga mag-uuma, gikalibog po niya. Ang naitabo din na sa South China Sea, libog po siya mga higala. Perti na ginang libuga sa utok. Perti nang libuga sa utok sa itong presidente. Munang di na yun mga higala maka-iskrimentar o kunsay dapat imuon.
magpataka na lang mga higala o istorya. Naawa na yung istorya against mga kaigsuunan sa China, pati sukuas China. Ha? Oh. Wa naman mga kaigsuunan magkadimao. Wa na magkadimao. Very good sa Love Radio. Sige, sila lalis kinsa ang 1 ug number 2 nila. Dirita sa maayo mo explicar sa isyo. Salamat. Ma'am Elsa Futio. Si Cypress Garcia, John Nindot. Si Marcolita, ang himuog Vice Presidente. Si Neil De Luna, good morning din na. Minaw na sad ko, Diris Daliao, San Roque. Maunang gihatag nga confidential fund kay Vice Inday katapusan sa tuig para kunuhay gibulsa ni BP ang confidential fund. Maunay giingon bright na bulok nga mga tambaloslos. Gilbert Bacalya Tabay, good morning. Mamahaw ta John, minaw mi diri sa may Balyok area ni Cap Iking. Raul Agadlad, may buntag din na, Purok 9117 Bagusiero. Si Gisnel Salaom ug si Dennis Sarte, mayo pong buntag ninyo din na. Ubay-ubay na gid ta. Nangaungo na gyud mo din hiba sa issues masa. So, kani mga higala, mao gyud ni ang trend sukad pa kani adto. Mabago pa kani, ilabi na karon nga na-dismiss ni mga higalang impeachment batok sa Vice Presidente. Mausap pa ka ni. Murag labo na. Labo na tuloy-tuloy na ni. Ang possibility ani. Ining mga politiko, mangambak na nig hinay-hinay, mangita na nig linyada, mangita na nig channel para makaduol kang Inday Sara para sa 2028. Mo na lay mahitabo. Madugay, mawa na gyud na supporter si Speaker Romualdez din sa Kongreso. Ang magsige na lang support sa iya, kana na lang unom nga nabutirik mga kaigsuunan sa pundo sa gobyerno. Nabutirik sa kwartas mga tao. Mao na lang na magsige mga higala sunod-sunod sa iya. Pero kanang uban din na nga mga alanganin, membro sa ambak pari, mangambak na. Gilay may tabo din na. Kanos aba ng mga congressman, dili mo pasipsip ngadto mga higala sa mga nag-una sa survey. Ay nako. Labo na og mapresidente, samot mga kaigsuunan. So para di halata kayo, una mapresidente ang ato ang vice presidente, ambak pa rin na. Para dako-dako og agi. Kaya kung ambak ka, presidente na si Inday, halata na kaayo ng imuhang diskarte nimo. Diba? So, dapat karon pa lang, kabalo ka nga di gyud na si Inday matanggal, ambak na. Kay di man siya matanggal, ang tsansa nga mahimo siyang presidente pertig yung dako mga ambak pa rin na. Mao na yung tabo. Virgie R. Di Paz, good morning. Shout out sa may Roseville Lanang. Kanunay yung naminaw din sa issues masa. Salamat. Kabag ko man itong mga listener. Salamat kayo. Probably dugay na. Nagpahilom-hilom lang. Sabay ko na ng tao. Diba? Dugay na naminaw din sa issues sa masa. Pero wala lang, di lang siya active nga mag-text. Karon lang siya na active. Salamat. Murar po kung nag-ulitaw god. Nagpahilom-hilom mga higala. Pero doon na di ay ginabatyag. Doon na di ay ginabatyag. No. Kung siya di ginabatyag anang ulitaw dyan. Nakagustos dalaga? Dili pod. Nakagusto pod sa iyang parihong ulitaw. Moong nagpahilom-hilom. Ay, nako. So, atong balikan. Kani mga higala nga figure, taas-taas na ni. Remember si Pangulong Duterte before? Digong. Nagsukod lang mga higala sa mga around 15-16%. Si Inday naana mga higala sa 31. So, dili na imposible. Because, ang ginatanaw din mga higala sa mga Pilipino is your credibility to lead our country. Your capability to lead our country. Ang inyong katakus mo mga higala ay barometro aning tanan. Di ba?
ilabi na ni ining kalisod karon nga gihambin ang ginapangita gyud sa mga tao kanang makalid gyud sa tuwa. Oh? So, abogada, well experienced sa local government, na imong vice presidente mga higala, dunay prinsipyo. Wa pa ta makadungog nga naay tawo nagamit-gamit sa iyang pangalan, sige name drop, ingon si Inday, wala gyud. Ingon ana ka limpyo ang kredibilidad ni Inday Sara nga gusto mga higala sunugon aning mga panuhakdag ko. Ha? Oh, unya usaw na ron ninyo. Oh? Mismo ang Supreme Court. Ha? Nag-ingon na ka ng inyong trabaho binuang na, wa na masubay sa balaod. Oh? Unya karon inyong baliktaron. Inyong ingnon nga ang Supreme Court mo wa magsubay sa balaod. Kahanggaw na lang. Giing na sa Supreme Court, kanang inyong impeachment complaint, wa na may subay sa atong batakang balaod. Karon ilang baliktaron? Aning mga congressman? O kaning mga NPA, mga higala, o prone sa mga NPA din na sa Kongreso. Ilang ingnon nga ang mga justices ko no, mo'y wa mo subay mga higala sa balaod. Kahanggaw na. Wala ko. Usa mga higala ka mga tunto ning mga tawahan. Ha? Karon kay hapit naman ang eleksyon. Duha ka tuig na ang kapin. Unya makapile mo og impeachment adto pa man sa February 2006 na. Dinha na mga higala. Unya magbuto-buto pa mo. Mangita pag budget ang tambalos-los para ipangbayad na pog pirma. Oh? Mangita mo gyud budget mga higala kano man. Ingon ni siya. Dili na mo pirma na rong mga congressman kung dili mga kaigsunan matagaan o budget. No? Naalag naman na. Kabalo ka mga higala, kanang kwarta yawan o na, grabe ang immunity, ana. Ha? Grabe ang immunity anang kwarta. Natagaan na nimo og kaisa, di na mo sugot nga di na nimo na siya tagaan, imo pahimuon og pareha gihapon atong trabaho. Atong una ni hatag kag 150 million budget. Nya karon di ka mo hatag sa dili may muboto ana. Di ba dili may muboto ana imong impeachment. Di ba? So imong giana di ang mga congressman anang talayan system. So di na naron mo pirma anang impeachment kung di nimo tagaag talay. Nya asa man karon mangitag talay. Ha? Parte naman daghana ro magbantay anang pundo nato giunsa na ninyo pag sinampangkong ng pundo. So lisod na kayo, ha? Di nagmadayo ng inyuha din ng giplanong impeachment. Mga pag-reversal mga higala sa resolusyon sa Supreme Court. Kay ang kuan kisyo, mali ko no pagka-interpret ang 1-year bar rule. Ang 1-year bar rule alone. But the decision of the Supreme Court, nakaangkla na siya, dili lang din ha sa 1-year bar rule. Appeal dito ang issue sa non-compliance of due process. Ang nibotar, 1/3 lang. Ang wa makabalo. Appeal pa ng 1/3, wa makabalo. 2/3, wa makabalo kung unsa na. Wa ninyo paminawa kung unsa pod ang ilahang opinion, labot anang inyong gibuto-butuhang impeachment. Mao na ang violasyon. Wa ninyo matagai o kagayunan ang vice presidente nga mapatubag sa iyahang mga issue. Due process. So dili lang 1-year bar rule. Ang inyong gina-raise karon sa inyong motion for reconsideration, 1-year bar rule. You did not mention about anang due process. Patay mo. Wala gihapon mo ilusot. Makalusot man mo pisat. Wala gihapon mga higala. So kanang impeachment, mura na siya mga higala, no? Og one-sided love affair. Kanang usalay na higugma ba? Si lalaki lang higugma o si babae lang higugma, one-sided love affair ang tawag, ana. Di ba? Engineer Dante mo na yung meaning, no? So one-sided love affair. Ang isa rin nahigugma. Kung nahigugma man ang isa, katong iyang tanaw nga wa mahigugma sa iya, lahi ang gihigugma. One-sided love affair. Mas maayo pag undangon na lang. Garay, basta one-sided love affair, mas maayo pag undangon na lang. So, diha ron naglabad ang tingkoy sa tambalos-los. Asa na pud siya og budget na ipanghatag kay
Di naman na mga higala na niya na makontrol karon kaya sige, di ka muhatag. Mga ambak mi, adto mi to ka Inday, di mi pirma ng impeachment. Oh. Di ba? Perti na mga higalang problemahan na karon. Raymond Day Manuta. Shout out, sulit tigpanubay. Kada buntag yun. Samay, Tondo, Budbud, Bunawan. Uy, good morning na, taga Bunawan. Don Homok, good morning John. Kanas BBM, hadlok na siya kitang balos-los. Tungod kay alam ni Tamba ang pagka-bangag niyan. Minaw Midres, Talandang Tugbok. Oy, good morning, mga taga Talandang Tugbok. Neil De Leona, sa una pa ko nagapaminaw sa DXEB, sige sunod-sunod sa imong programa. Adto sa ubang istasyon. Salamat gyud kaayo. Unya Sir Jaime Balnik, no, diya sa Lagaw, kanunay gyud ni. Through Facebook lang na siya kay di naman maabot ato ang signal dito dapita mga kaigsuonan. Salamat kayo sa inyong pagsalig dinhi sa programang Issue sa Masa. Ako malipay ko everyday nga naay mga bagong pangalan nga magpasupot. Dere ba? Makita ko mga bagong pangalan everyday. Naay mga bagong pangalan, malipay ko. Although siguro sa ako nang nasulti, dugay na sila mahigalang naminaw sa tuwang programa. Dinis 90.7 Love Radio. Sa ato ang Facebook Live, pero karon lang sila kaako mga higala og pasupot sa ilahang mga mensahe. Ma'am Rosalyn Lagundi, good morning. Si Rene Cabanya, good morning. Diri sa may Bago Galira. Uy, silingan rata. Sa Bago Galira, good morning. Mga taga Barangay Bago Galira, taga Newtown. Ayan. Si JR Modede Sabido. Yan papa, si Roger Sabido. Suki. Mga taxi driver din naka-parking din doon sa ilaha. Thank you so much. Muramig langaw, gasunod-sunod. Kung asa ka nga istasyon mag-onboard yun. sorry. But this time, I found my home. Dili house, home. I found my home. 90.7 Love Radio. Alright. Kung ato ang balikan, kana mga higala karong diskarte nila din mangharbat og pondo para ilawag na pod sa mga congressman, ambot lag mo saler pa bana. Kay isag ako congressman, ikaw nang hatag ka kaniadto sa 19 Congress niya, di sa 20 Congress, December mong trabaho, papirmahon minimo na pod og impeachment complaint karong February 2026. Unya di ka mo hatag sa mua. Uy, binuwang na hatag. No? Naadik ba? Listen no, kwarta grabe makaadik ning kwarta. Awar ko na. Kanay yung mga uyab din ang buwagaw buhok. Once sa inyohang unang inkwentro, natagaan na nimo og iskalibo, napailod, gilibre pagyud nimo, gidrive-thru pagyud nimo. Sa sunod, kung dili na nimo na malabwa na, o dili mo mahatag na siya gihapon or malabwa na siya, nga imuhang nahatag sa iyahang pabor, na budget ka. Budget ka! Pag mabudget ka, di na mukuyog sa imuhan ng imong uyab nga buwagag buhok, mangita naglaing uyab, nga makahatag o pareha sa imong unang nahatag o labaw pa sa imuhang unang nahatag. Di ba? Grabe immunity ning kwarta. Tagaan na mo gamay. Wala na, masuko na ng uyaba na. Dili na musako, dili na mo dawat na. Taon-taon, balik ta mga igalaw, man lang mapipila ka pa ito. Issue sa Masa. Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang ating weather update para sa araw ng Huwebes, August 14, 2025. So itong bagyo pong pinantayan natin na si Goryo ay tuluyan ng lumabas ng ating Philippine Area of Responsibility kahapon ng 4 p.m. Huli itong namataan sa laing 650 kilometers northwest ng extreme northern Luzon. Bahagya po itong humina at ito'y may kategory na lamang na severe tropical storm. Sa ngayon, patuloy po yung paglayo nito sa ating bansa, kaya wala na itong direktang epekto sa anumang parte ng ating bansa, kaya wala na rin tayong nakataas na anumang tropical cyclone wind signal number. Pero dayon po, patuloy pa rin ang pag-iral ng southwest monsoon dito sa buong bansa natin. Kaya malaking bahagi ng bansa natin ang makakaranas ng mga kalat-kalat na pag-ulan ngayong araw.
Wala rin naman tayong minomonitor na low pressure area or bagyo na possible makaapekto dito sa ating bansa sa mga susunod na araw. Para sa magiging panahon natin ngayong araw dito sa Luzon, inaasahan natin malaking bahagi ng Luzon ang makakaranas ng maulap na papawirin na may kalat-kalat na pag-ulan dulot ito ng southwest monsoon. Lalo na dito sa may Ilocos Region, Zambales, Bataan, pati na rin sa Tarlac, Pampanga, Calabarzon, Metro Manila, Mimaropa at Bicol Region. Sa nalalabing bahagi naman ng Luzon, Cordillera Administrative Region, nalalabing bahagi ng Central Luzon, pati na rin sa Cagayan Valley, magiging maaliwalas naman ang kanilang panahon. Pero asahan din natin, mataas ang tsansa ng mga pag-ulan, lalo na sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura for Metro Manila at Lawag 25 to 31 degrees Celsius, Tuguegarao 25 to 33 degrees Celsius. For Baguio 16 to 22 degrees Celsius, Tagaytay 23 to 30 degrees Celsius at Legazpi 25 to 30 degrees Celsius. Para naman dito sa may Palawan, Visayas at Mindanao, inaasahan po natin makakaranas po tayo na maulap na papawirin, dulot pa rin po ito ng southwest monsoon. Sa nalalabing bahagi naman ng Mindanao, dito po sa may Barm, Davao Region, pati na rin sa Sorsogon, magiging maaliwalas naman ang kanilang panahon. Pero asahan po natin, mataas ang tsansa ng mga pag-ulan pagdating sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura for Calayan Islands at Puerto Princesa, 25 to 31 degrees Celsius. Iloilo, 25 to 30 degrees Celsius. For Cebu, 25 to 33 degrees Celsius. Tacloban, 25 to 32 degrees Celsius. For Cagayan de Oro at Zamboanga, 25 to 31 degrees Celsius. At Davao, 25 to 32 degrees Celsius. Wala na tayong nakataas na anumang gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa. Ang sunrise mamaya ay 5:42 a.m. at ang sunset mamaya ay 6:19 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages at ang aming website pag-asa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po at magandang umaga. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Balita may gala din sa ito panagkuyog sa programang Isyu sa Masa samtag 13 minutos na ang nakalabay human ang alas 8 sa buntag. Alas 8 na yun Mga estudyante din no? Dapat naka-take off na mo Stang mga kaigsunan na itong dunay opisina, dunay mga trabaho, dapat naka-take off na mo din no? Si Cypress Garcia, ako John, mag 2 months pa lang ko naminaw diri sa Isyu sa Masa pero everyday na gyud ko. Uy, asa ni dapita inyo sir? Sir Cypress Garcia. Paliw ko butang sa imo kong address pero sir kay para ma-remind ko. Onya si Sumaco Trodilito. Ako sir sa DXEB ko gapaminaw sa una pagyud. Karon pa ko nakabalik paminaw nimo through online kay wa mi radyo. Uy, asa may dapita imo be? Kay tagaan ka radyo. Problemahon taan ng radyo. Inday kubal-kubal dia. Iandam ng radyo. Katong radyo nga na satellite. Gusto ka sir tagaan ka radyo nga na satellite. Bitaw. Tagang radyo dili niya ko binuang. Istorya sa ko sir asa dapit kay ikuan ko i-PM ko. Nga na sa mga nagapaminaw sa tuwa sa online nga why radyo. Nagbantiner lang yung tawag online, lahi po itong naagyo'y radyo. Okay. Kusog na ba ni graduation ng cellphone na ba? May ng radyo lang kay minaw kalayo. Di kahit ka mababad sa kanang radiation. Di ba? Labi na ito ang mga edad-idaran na nga magkaigsunan. Di na dapat yun mag-expose o taman aning radiation sa kining cellphone. Kay mas musamot no? Ang maintenance anang trabaho. So dapat radyo. Ang atos mga nangayo din na og radyo, mga listeners na to, aning mga viewers na to sa cellphone, kaya wak mo radyo, i-PM ko. I-PM ko. Ang ang address, i-PM. Kay
tagaan ta mo maningkamot ko nga makahatag ko sa inyo hag radyo. Oh, mag-unsa man ta diri sige tagyaw-yaw nya way maminaw sa tuwa kay way radyo, di ba? May nang radyo kay para malikay pod sa mga radyo kasi kasagaran mo minaw gud. Mga idadara na gyud ang radyo. Tama gyud na siya, haom gyud na siya kay sige ka og nod-nod anang imong cellphone sa imong naw ang register na idadara na ta. Medyo makuha-kuhaan gyud ang ato ang immune system na to. May mong problema. So at least makatabang ang 90.7 Love Radio sa inyo hadina radyo. Among ihatag sa inyo hadina, ha? Sugot ba mo tagan ta mo t-shirt pod? Garay, magpahimo tag t-shirt? Magpahimo tag t-shirt. Pahimo ko. Karong sunod sweldo siguro nako. Karang tibuok sweldo nako. Pahimo ko nag t-shirt, no, para ato ang mga amigo, mga listeners matagaan siguro na to inday kubal-kubal. Pahimo tag t-shirt lagi. Di ba? DJ Sweetheart? Ipakita inaning design, no? Ipakita ko ng design rago DJ Sweetheart. Kung ganahan ba sila ana, basi gusto nila koreksyonan ng design nimo kay di sa ganahan. Nainaw ni Jun Bersamin man katunga ra man inoon, nagwantahi lang na ninyo kay katunga ra man sa kung naon kung gibutang din na. Ipakita DJ Sweetheart ang disenyo. Kana. Agwantahi lang na ninyo na ko ang naon katunga ra bitaw kung naon kung gibutang din na. Midya man di. Midya ra pong naon atong ibutang. Midya lang naon. Abot lang og makusundadahan ba ni sa to ang mga kuan, mga listeners na to. O di nila makursunadahan na DJ Sweetheart. Pwede man na nila imuog trapo. Pwede nila imuog trapo kay ang tila sa to ang t-shirt. Pag madaan siya, pwede po siya himuog trapo. Nindot siya himuog trapo. Ako nang tuyuon yun ngayon anak mga igala para di masayang ba. Bisa magtrapo sila, makita gyapon nila kung naong lagot kay kuan ning Jun Bersamin inus-nus ko ni gayo ni. Bitaw ay. Juvenal Burgos gauna-una na pod. Igat yung kaya ning tawhana ni ba. Igaton yun ni kani si Juvenal Burgos, igaton yun. Bitaw. So, sige lang, ako man nang ipaibalungan na sa inyo no. To ang mga kuan transparent man ta kanunay diri sa tuang programa, wa ni lipod-lipod mga igala. Ang ato ang tumong diri maedukar ta sa mga issue, ma-inform ta sa mga balita ug impormasyon. Nya kanang di pud ta mag-uulba kanang malingaw pud tag panagsa, mabawas-bawas sa gamay ang ato ang mga kunot sa agtang. Ayan. Taud-taud mga bay, balik ta. Human lamang ang pipila ka mga pahinumdum. uban ni Jun Bersamin. Jun Bersamin. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa.
Issues. Love Radio. Balik na may gala din sa ito panagkuyog sa programa Issue sa Masa. 91 minutos naman ang alas 8 sa buntag. Kamo na minaw sa gihapon. Din sa 90.7 Love Radio. Good morning dia kang Yanel Sopik kadtong kay Vic nga disbarment sa June. Karon baya to imong ingon? Pero makabsanta sa oras gyud ugma to ato kay vertical mangutaaning mga bag-ong issue pero ugma dita to pasayloon kay napay mas bugati si Sumako Trodilito kana lang ako t-shirt daw si Yanel Sopik nindot daw ang t-shirt. Si Raul Wenceslao t-shirt po niya kadaghang mangayo anig t-shirt patay hurot atong sweldo aning trabaho ani Murata ani og si Tito Soto tanang sweldo ihatag daw niya ngadtos mga tao daw di daw niya dawaton saman idol na to si Tito Soto aning trabaho ani gihatag basig ako manghatag na ko kung sweldo ani ang iha wa pa matag delikado tanang style basig ang ako ang sweldo galing sweldo na ko sunod karon mahatag na nako mapalit na nako t-shirt unya ang iya wala pa gyud mahatag siguro Alberto Arnaldo good morning avid listener pod diri magaygala sa 90.7 Love Radio ang programang Issue sa Masa. Alright, kanang kang Vic Rodriguez ugma na kay diri sa ata sa istorya mga higala nga gibasol karon ang Vice Presidente sa mga problema sa Pilipino din his Pilipinas. Muna po niya ilang ipagawas ang istorya tungod kuno kaya nga ato ang Vice Presidente nagsigira kuno og lakaw mga higala ngadto sa abroad. Mao na hinungdan nga daghang mga Pilipino ang nagpait. Kuyawa ba ng istoryahan? Asa man nakagi pamunit na nila? Napabakaha sa saktong pangisip mga higala ning taga-admin nga nagpaukyab anang istoryahan. Ang sige daw og pagpunay o gawas ni Inday Sara sa nasod mao day hinungdan karon sa kalisod sa mga Pilipino. Di ba ang hinungdan tungod kay way gihimo ang ato ang gobyerno? Di ba mo man ang hinungdan? Na may gihimo puro pangilki lang anang pundo gikan sa kaban sa gobyerno? Di ba mo man ang hinungdan? Nya karon ilang ipahid mga higala ngadto sa Vice Presidente kay nagsigil ang kuno gawas ang Vice Presidente resulta nagpait ang mga Pilipino. Kuyawa ba? Nilngig pod mga higalag abilidad. Si Sir Abing Chavez din si Ma'am Bilin Paklar. Good morning sa makausap pa. Lower Lubugan. Alright? So, ingon ani ni siya. Ang Vice Presidente, kung totoosin, ang trabaho mga higala is only 5% sa trabaho sa Presidente. So kung gusto ka nga ang Vice Presidente maoy mosulbad aning problema sa mga Pilipino, resign! Or maghikog ka, magpakamatay ka, or himuon mo kung galingon nga disable ka because those are the only grounds mga higala o mapa-impeach na pwede mo take over ang Vice Presidente sa Presidente. Di ba? One, if the President ma-impeach, incapacitated na siya, inutil siya mga higala, physically unable na siya. Kaduha ay katulo, mamatay siya. Di ba? Unsa pa? Murag upat man na. Ma-impeach, ma-disable, mamatay, mo-resign. Pili lang ang presidente din na. Kung usahan na iyahang i-avail, gusto man mo nga inyo ang basulon kaha si Inday Sara, aning mga problema sa mga Pilipino. Sige, bakantihan na din ng Malacanang. Kay Ticobero na. Total, siya bitay Vice Presidente. Siya man ang rightful person nga mo take over anang Malacanang. Kaya siya man ang Vice Presidente. Bisag asa na to tanawon. Batakang balaod. Tanaw na to din na sa moralidad.
Di ba siya man? Legalidad, siya man yun ang mga presidente, mga higala. So kung gusto mo, kay dili na siguro kaya aning administrasyon, mga kaigsuunan, nga i-address ang problema. Ilan na lang ipasangil sa Vice Presidente. Kana daw sigig lakaw ni Vice President Sara. Mao na hinungdan sa kalisod sa mga Pilipino pagkahanggaw, mga higala nga istorya, no? Hanggaw nga istorya. So kung gusto mo nga si Inday Sara mo'y musulbad aning problema nato, problema sa mga Pilipino, bakantihan ang Malacanang. Dili magpanuko ang Vice Presidente, dili mahadlok, dili mag-alangan nina ang Vice Presidente nga mangulo sa tuang nasod. Labi na karon, panahon na nga wala na gyud. Walay klarong direksyon, mga kaigsuunan, ang atuang nasod. Wala na gyud. So, kung mao na inyohang buot ipasabot, nga kanang lakaw sa Vice Presidente, bisita siya siyang amahan nga inyong gisapwang paingon didto sa dahig, mao na nakapalisod sa mga Pilipino. Di, bakantihan na ang Malacanang, ihatag na sa Vice Presidente. After all, kamo may nangita aning problemahan ni. Dire unta na si Tatay Digong, dili unta na magawas-gawas si Inday Sara, pero inyong gidala dito. Ug natural lang sa usa ka anak nga ang iyang amahan oktogenarya na. Wa siya kabalo, gusto siya masayod sa kanunay. Unsay nay nahitabo, unsay nay sitwasyon sa iyang amahan dito sa dahig ng Netherlands. Kamo may pasimuno anang tanan. Tanawa karon. Unsa yung kabuang? Kay si Chis Escudero ni sungag sa inyo, inyo na pong demolish na po ninyo. Kay wa mo sunod sa gusto sa impeachment. This is a repetition, mga kaigsuunan, sa nitabo ni kanhi Senate President Mig Zubiri. Kung sa ilang gihimo ni Mig Zubiri. Kay wala mo sunod si Zubiri, mga higala, sa ilahang PI. PI. Nang ilahang mga higalang People's Initiative. Gitanggal si Zubiri. Karon kay wa mo sunod si Chis Escudero, mga higala, aning ilang gusto may tabo sa impeachment, ila na pod, mga higalang gi-demolish aning Marcos Romualdez administration, mga kaigsoon. Tanawara ko na. Kusang klase na nga gobyerno? Karon matingala pa mo. Nanganong daghang mga Pilipino nagbagulbol tungod sa kalisod nga gihambin. Wa may gihimo ang gobyerno. Dahil na ba? Puro saad. Bugas, 20 pesos ang kilo. Asa na? Pasalig sa mga mag-uuma nga tabangan. Unsa may natabang sa mga mag-uuma? Unya karon inyong singlon ang mga mag-uuma nga mo-produce og nindot quality nga mga produkto sa kaumahan. Unsa may gitabang sa gobyerno? Nagsige raman, mga higala, burgahoy ang gobyerno, nakapokus na mga atensyon sa itong presidente sa kaso sa iyahang asawa dito sa US, mga higala. Mao na manulti masahay, wala na. Magkatumba tuali na, mga kaigsunan. Wala na yung tani. So kung inyo hamang basulon si Inday, tagain siya og full responsibility. Sige, yatang ng Malacanang kang Inday Sara karon. And after 6 months, kung wa siya mahimo din na, basulan ninyo. Kana, naapa, mga higalay rason. Naapay ingno nato o kana bang ground aron basulon, mga higala, si Inday Sara. Pero kani karon,
naunsa man is DJ Sweetheart, sige magpakurat. Ha? Naunsa man ka DJ Sweetheart? Murag nagdula man siguro ka diha. Ha? Sige magpakurat-kurat. Alright. Unya, unsa man ni karon? Naapata din na o wala na ta? Na okay na. Anong wala man nagkalit ng imong internet din. Unsa man gid? Pamisahe siguro na paduguin na kasi na diliingon nato din ha ng imuhang kuan, kanang imuhang computer nimo wala ra magkalit. Ay nako. Mura man kagkatong asawa nga lipat-lipaton ng bana mawala lang kalit. Kabuang nagpangitang banag asa na iyang asawa. Mawala ra kalit. Mutuha ra pud og kalit. Asa ka to gikan? Murag gikan na dito sa balay sa silingan. Murag gikan na dito sa balay sa silingan nga si pare. Wala lang kalit, Naingkanto. Naingkanto man siguro ka, day. Mawala raman kag kalit, day. Lagi. Murag ako po, Murag tupo ko, murag naingkanto po ko. Kay di ay, muyuhot ra di ay adto sa balay ni pare. Kay magtagay og kalipay. Ang bana nagkabual pangitag puti nga pato kay padugo ko no kay basig na ay engkanto kay kalit lang kawala ang iyang asawa. Ay nako. Dili mga higalata aning istorya kanang kang Vic Rodriguez nga disbarment ugma na taas na medyo academic ang ato ang discussion din ha. Tungod kay maghisgot ang mga higala og unsay role sa mga abogado sa community sa iyang clients ngadto sa court ug uban pa mga kaigsuonan. O kaning mga ground sa disbarment mga igala atong i-correlate nganha sa issue sa kini nga politics. Kanang imo importante nga makabalota mga igala no sa kana bang mga basic nga mga teknikalidad pag-abot din ha anang disbarment unsa na siya. Alright. Dire una ta guroyon ta mo aning istorya nga 47 na ka mga buntis ang nagpositibo mga bay sa HIV. Uy, dili ni mga higala tiaw-tiaw ni. Sa bagay, wa naman siguro po'y dili dapat kahadlukan mga higala. Wala naman po siguro yung mga butakal din nga mutira og buntis. Nga matakdan. Ambot ni si Juvenal Burgos. Unsa po'y abilidad ani. Ang kuan din problema kay ang gibuntis. Siyempre, dugo sa inahan nga nay HIV infected mga higala. Posible, na po'y HIV ang bata. No? Ang kanang age, pare-pareha na dyan po na sa HIV. E naniyon ko na pag-describe, kanang HIV, o sa tanom pa na siya, nalaos. Nalaos na ba? Pero kanang age mga higala, o sa tanong pa na siya, nalaya na yun. Nalaya na. Pero, o walay mga saktong medical intervention anang HIV, adto gyud na sa pagkalaya paingon. Age gyud. So ana ko na ako pag-describe para masabtan ba sa tong mga tao sa man ay HIV AIDS yun unsa man na sila. So kanang HIV pwede pa kuan nga to sa laing sakit, no? Pero kanang AIDS na gyud na. Patay ka gyud na. Inig katigok nimo dauban ka. Para ang imuhang ang kagaw dili mo balhin ngadto sa ubang buhi. Kaya ito ang kagaw saka na mo balhin pag mamatay. So kung naay gipang age din niya namatay ayaw gyud mo duol hangtod di na masunog. Kay mutapon na mga higala ngadto sa buhi kuno ang kagaw. Ambot lag unsa ka tinuod. Mao man na istorya. Munang kanang gipang age niya lamayan. Gamay ra ang mulamay kay mahadlok og mataptan. Ang kasagarang batos lamay ana katong hilig og tungit, hilig og hantak. Mao ra gyud na. Hilig og kape, hilig og biskwit mga higala nga patatas nga biskwit. Mao adto na dito. So, alarming ni siya. Asa ba ni?
DOH man, Region 11 siguro ni, Region 11 alone lang ni. Alarming ni siya mga kaigsunan tungod kay health issue ni. Di ba? Ricky Edge, shout out Batch 86, Holy Cross of Bansalan. Oh, minaw. Salamat no mga taga Holy Cross Bansalan din na mamuntag. So kani mga higala, ingon pa sila. Mao na. Resulta na kay nagsigig kundat, mao na gi HIV na. Dili man pud tanan mga higala deserving ana nga istorya. Kay naa may uban inosente. No, inosente. Siguro ang ilahang mga bana igat kayo tira bisag kinsa, pareha ka igat ang mga taxi driver din na. Di man hinuon tanan pero daghang taxi driver igat, daghang uyab, Tira-tira lang mga higala. No? Unsay tambal aning kwan? HIV? Nadi bagong tambal mga higala? LSP ang tambal. LSP, antibiotic. Mo'y tambal do sa AIDS. Loyal sa partner. Taon-taon, balik taon. Man lamang pipila ka mga pahinom doon. sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Alright, balik ta gala din sa to ang panagkuyog sa programang issue sa masa. Nganong dako naman kayo nitong naong DJ Sweetheart, no? Sa ato ang screen. Pwede pagamyan ni gamay ato ang kuan na to, screen na to. Dako naman kayo to ang naong aning trabaho ani. Alright, balikan ta ni Maigala ning HIV. Nag-mention ta kaganiha nga dili tanan deserving. Dagha mga inosente Maigala nga nataptan ni kay halimbawa, nagsalig sila sa bana nga faithful ang bana sa ilaha. Kauman, nitirada di ay mga kaigsunan. O niya, ang gitira, naada ito, positive di ay. Kauman, nitira po sito siyang asawa, kay gisingil siya siyang asawa. Nitira, ang asawa, mga igala, nabuntis. Ang asawa, nataptan po. No? Kabalo mo, kaning HIV, infected kag mga ani AIDS. Ground ba yan siya? Aron, pwede bulagan nimo ang imuhang kuan legal separation sa kining kuan kining gi-propose karon nga kuan kining divorce law ground siya no pero usaon makigbuwag pa karon sa imuhang bana nga pareha naman mo natapta naman pug ka siguro kung nakahibalo ka daan nga imong bana na ingon ala nyawa pa ka matapti negative ka inigpa-check nimo kana pwede pa no. Pero usaon na ron natapta na karon kay gitira po ka sa imuhang bana nga nanira og positive mga kaigsuonan. Usaon pa na ron. Wala na. Mo ganitong giingon nako nga naaday antibiotic ani effective kaayo. LSP antibiotic. Mo'y tambal daw mga gala sa HIV AIDS. LSP antibiotic. Baligya ba na sa Unilab?
Naibaligi ang Unilab ana. Glo, oy Tutoy Bato ang ato ang in charge ron din ha, sa ato ang signal. Ayan. Si Tutoy Bato. Nabay tambal ang kuan na Unilab ana kanang LSP antibiotic sa Unilab ana. Unilab, but pasabot isa ra gyud ang hinigugma. Dapat Unilab ta. Para di ta magka-AIDS. O Unilab. Di ba? Usara ang higugma, Uni. Kung multi-lab, parehaan ni Glowel Dular, hilig og multi-lab, agaray, delikado ni sa HIV ni. Hilig manig multi-lab ni si Glowel Dular. Nadali pa ko ani dito paingon sa North Cotabato tungod sa iyang pagka multi-lab. Dapat Unilab lang para dili magka-AIDS. Onya ang tambal imong imnon permi LSP antibiotic. Loyal sa partner antibiotic. Si Tutoy Bato na ay permi dala daw ng antibiotic kanang LSP antibiotic. Loyal sa partner antibiotic. Mo na tumaron permi para dili magka HIV. Prevention na siya, prevention. Ambot ni si Kwan, Kuya Ricky Wilson na po ni Kwan, LSP antibiotic ata. Si Idol Dagol, nani dala-dala permi. LSP antibiotic. Loyal sa partner antibiotic. Mo gunay tambal sa kini mga higalang HIV. Ayaw gyud mo pag kalimot og dala-dala ana. Ayaw gyud kalimot dala-dala. Now, atong balikan, dili tanan deserving mga higala. Uban nahimo silang victim. Dapat unta kaning aware sila. Unya nanakod sila. Naana sila ingon ana nya nanakod. Dapat naani kaso ato bangon. Nya life sentence dayon. I-life sentence dayon. Because you are destroying the life of others. Imong giguba ang iyahang kinabuhi. Giguba nimo ang iyahang kaugmaon. Diba? So dapat kanang tawag nato mga higala og silutan ka. Nakabalo ka na nga naanam na ka din ay gihambin di ay nga ayda. Unya nitira pa ka, so gusto nimo manakod ka. Problema ka sa gobyerno. Ang imong gihimo i-trans-contravene to the program of the government nga ma-minimize ning mga yun ani nga kuan kay ikaw naga-proliferate ka anang virus nga HIV. So dapat masilutan ka. Di ba? Maluoy po ka dyan, oy. Giutik ka na gaya na dyan, napulmonya na gaya na tungod sa HIV AIDS, ana. Nya imuha pang bitayon. Mura na po taga ihaw anag manok nga gikulira. Paita. Pero mo lagi na. LSP yun. Loyal sa partner antibiotic. Mo na gamita permi para dili ka mapahamak anang HIV AIDS. Kay kung wala ka ng LSP antibiotic, patay ka. Patay ka diya. Kay matintal mangyog ka. Labinag ang kanang mga chika babes, wowlings kayo. Sus, Ginoo ko. Kutes porcelana, buwagaw kay buhok. Amoy kuan kanang kagumkum kayo, agaray. Magpanilap gud si kuan ana, Tutoy Bato ana. Magtulo-tulo yung laway, burag irong buang mga higala. So, kung na kay LSP, dili na sila mag-selfie. LSP antibiotic. Siguro i-produce na sa Unilab pohon. Kaya Unilab, usa lang ang gugma. Unilab. Kanang Bilab, mga duha na ang gugma ana. Kanang Multilab, adaghan kay na. Mo na si Glowel Dular. Hilig anang Bilab. Kita dire, wala ta. Unilab. Unilab ta. Taw-taw ba gala, balik ta. Awan na mapipila ka baga pahinom-dom.
sa masa. Uban ni June Bersamin. June Bersamin. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa. Love Radio. Alright, balik na Michael. Dito sa tabalag ko yun sa programang Issue sa Masa sa 90.7 Love Radio. Good morning din na kang tating uruyan sa may puan. O kang lalay salon. Diya po sa puan, pati kusuga ganing lang radyo din na. Wagi lagi ng mga mobile sa uban nga istasyon lagi. Mulingyo na lang sa kakusog mga higala. Ilalay o si tating uruyan. Good morning. Si Neil John Ibok. Mayo nga buntag din na. Naminaw po. Si Kapitan Ututan din ha sa may Mandog, Buhangin, ato ang dakbayan sa Davao. Oy, Kap, good morning din na sa mga Kap. No? Suruyon ka na mo din ha puhon Kap. Suruyon ka din ha ni Inday Kubal-Kubal. Andama lang daan na din nagunsa ng imuhang andamon. Kanang paborito ni Inday Kubal-Kubal. Alright. Isa pa ba ni? Napabatay na kalintan? Para kuan si Glowel Dolar minaw po di ay kaingon daw niya ag age doesn't matter magmatter man gyud di ay di apay gipasupot din nga siya daw si Ma'am Nits Niun Tanusay safety daw sila kay loyal daw sila sa partner. Ang problema lang daw kung ang ilang partner dili loyal sa ilaha namo na disgrasya din. Ambot ni si Jor-El Balasico. Kung loyal ba po ni? Loyal ni, loyal. Basta di lang mo layo o sobra o sa kadangaw ang partner loyal. Delikado na. Bisag unsaon nimo mga igala, bini-bini. Good morning din ha. Bisag unsaon nimo. O si kinsa ba na din na si Cherry Midel. Imported ni gikas kaburan Cherry Midel. Good morning din naminaw po si Archie Cariaga. Wana mga parinti ni Archie Cariaga minyo na si Archie nana dire wa gyud mo giimbita siya ang kasal. Archie Cariaga minyo na naana dire Storil wa mo giimbita sa iyang kasal. Sunod na lang daw. Sunod na lang daw. Sunod niya kasal. Napes ko laing kasal ni. Ingon taos dodong itok. May pa mo, nagsige mo pagkasal din ha. Ako taon, wag yung taon ko'y kasal-kasal ini. Wag yung taon kasal-kasal. 57 anyos na ko. Wag yung taon ko katilawan na. Na nga, mukanta na lang. Yung paboritong kanta karon mga higala kay All My Life. All My Life. Kanunay na lang all my life. Permanente na lang nga ulitawo all my life. All my life di ay mga higala antirada. Daghang tao ko nga may mga tao gyud nga gusto nga mag-inusara na lang sa kinabuhi. Ilahang ihiklin ang ilahang mga higalang kaugalingon gikan anang dula nga Lunes Paris. Gusto nila Lunes lang. Di na sila gusto anang Paris. Lunes lang yun sila. Di sila gusto anang Paris. Anay mga tao gingon ana. Tapoy tao nga gusto gingon ana pero masahay mutosik pud. Mutosik labi na ng mga byudo. Buntag diha ni Edgardo Di Parroco. Bantay-bantay kayo din ha. Kay instruction na narabagyog kang Daryl. Ayaw gyud palabi din na kay basin unyag motulo ka na. Patay kang bata ka. So kani mga higala ni kong pang-mention mga amigo ta man ni. Mga amigo ta ni. Dili mangunot na yung naong sige din na og paminaw aning ato ang programa. Gamay kalipayon, gamay lang. Di man ta ka-afford anang madagkong kalipayon. Ginagmay ra man gyud ning ato ang kalipayon. Onya, asa man ka paingon ning, naa pag yun smigi pag yun. Na smigi ang imuhang driver, murag tulo naman mo kabuok din na spronsit.
Murag tulo naman mo kabuok. Ha? O di naman makita ang kambyada ng trabaho, ana. Oh? Ay, nako. So, kamo, nga mga higal kayo mo. Wa ko maingon nga undangan na ng inyong pagkahigal. Ang akong advice sa inyo, sure bula lang. Sure bula lang. Oh. Maraming baruganan ni Kwan eh. Si Kwan ba? Kanhi Konsehal Josel Villapuerte. Good morning din na Konsehal. Kanhi Konsehal ni Iyarong anak ng Konsehal si Inso Villapuerte. Maraming baruganan. Oh. Basta di na mapugngan, kondom na lang. Oh. Siya may nagpropagate anang Kwan kanang magbutang na lang dog mga kondom din ha sa mga nagkadayang outlet available para malimit ng mga ingon ana kanang mga child pregnancy, unwanted pregnancy, HIV. Muna usa sa iyahang mga kuan mga higala no, mga advokasya kaniadto. So okay ko ana, nakisabay ko ana nga baruganan. Kay di man gyud mapugnan. Okay na giingon nila mapugnan pay baha nung kaang giga, di ba? Mapugnan so paano lang. Sure bulag yun. Sure bulag yun. Sa santo nga sa tanto nga sure bul nimo, basig masumoy gyud hinuon ka, napatay ka. Luoy ang asawa. Tinga na ng asawa magsige nagpangalot mga higala. Ang katul nilikos na paingon din sa sampot kay mauna da ito. Kagid na di ay mga kaigsuon. Maayo pang putulon mo aron wa nay istorbo. Ora na kag si Brownie. Sige na lag pangilkil. Ay nako, pating luoya. Onya inosente ang imong pares kay imong gitira. Tuo ka kani ako ang paris, wa gyud ni mangitaglain kay bayuton man ni akong paris, di man gyud ni kabaw man babae gyud, bayuton man ni, loyal gyud ni sa ako. Ako ra gyud sos Ginoo ko. Didto man pud ay kay bayuton, didto man pud ay nakakuha sa laing laki mga higala, ko man itira sa imo, agar ay patay kang bata. Inga na lang ka, ni kalit na lang ka og kana bang kuyos. Ni kalit na pamyahok na imong naong kay mao na to. Na anak kay Aida. Di ka pwede ilubong o dili ka muagi sa impyerno. Sunugon sa kasunog. Pagkaluoy mga kaigsuonan. Hoy, wala tayo oras. Katong uban na to kabaga topic. Kamusta naman tag oras? Pasensya lang mo na ay oras. Dili naman ato. Ang atong programa di na po magsik. Apat una ta magbulag-bulag, binlan ko kamo, og pulong pamalandong karong buntaga. Ang papel og tinta, dili sukdanan sa panagsinabtanay. Inay, ang naangkon nga tiunay nga kalipay, maugyod ang basihana. Yawa, no? So, dapat kalipayon yun. Kalipayon. Mao yun na mga higalay alas sa panagkuyo ba ang kalipayon. Alright! Wa naman tayo oras. Dili sa ito panagkuyog sa programang Issue sa Masa sa 90.7 Love Radio. Ako yung alagad bata-bata, June Bersamin. Nagsulti nga kamatuoran. Bisan unsapay dangatan. Antong mapon, samantag na sa mga istasyon, mayong buntag, and keep safe always. Magabay! Issue sa Masa, uban ni June Bersamin. Issue sa Masa. Issue sa Masa. Issue sa Masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan?